guys, maghagbas ta guys. Kay bagdok na nito ang kuan guys. Durian guys. Ito ni bibiyuhan guys. Puputan naman guys. Ito ang durian. Bibiyuhan. Lagyan ka po sa sagbot eh. At sa pikas guys. Itong lubi guys. Nakakakuha mo ng lubi. Puta naman ng lubi guys. Lubi. Puta ng lubi guys. Puta ng lubi. Kabutaan naman eh kung bana guys. Oy. Nagkunagod ng mga tanong guys. Doon guys. Liwa dali gamay. Ay lubi nga dako kaayo. Ay. Ay siya guys. Nya nakakita big kuan guys. Kuan sa bitin. Para guys oh. Luno. Luno sa bitin guys oh. Ay, Para luno guys sa oh. bitin. Luno sa bitin. Minsa ka nga bitin guys. Murag kubra mo siguro ni. Kubra. Bubu man. Kaya banakon. Taas mo kayong banakon. Para guys oh. Si tambal anak. Hangak mo kayo guys. Hangak. Okay.